Pambing na anda nga maluluto. Dili ang katawan na miya pusa na piyaswarga yan na doon makataam. Nag-iiwa ulaw-ula. Naso kaya pakataling mo ang kaya masa na miya kiling ang kaya mayan na butad na miya binasa ang kaya kapakang bubutad tino na ayabu-abulong yan na kumaswitan o pipi ako Islam. Kawan na kumaswitan na ron pipi. Prilay ako niya, wang dati ako na dia kan sekarang di mapakapudak nak seneno ka peda koron. Kenapa ko pitero ikaswe kanu ko Islam? Pitero anak ko maswe tanoron. Miyan nagiwa kaya tero ka sa station sa Kebol. Mga ulama langan ng mga tindus rabo ko mga ulama ay kausay na piyaka tero sa station. Ande man ay kali mo daranaw. Kay pamumuluan o to so kapanimba ka sa balui. April 24, 2000. Ko all outward. Na sa ni overall chairman. Nakikitiro ako, nakatisupitiro ako. Miyabati ako na inisurata miya kalala a writer sa dunia. Panunurat a malanta si pamikiran a Christian Americano. Tigiyan. Isa amiyan dingan na kanoba kambuket taam so taamiyan na suka pingda ay makatindingan nun na maranaw. Sabab sa parate ako ko kapingda ete tandingan nun na maranaw na didnaw na niya na mapia kapingda. Ugay datiyan na utuming ka so kapingda maranaw ko kami siyan na daan na mapulang-pulang so kapapantagan na maranaw imanto. Na ayabu alam po nun na so Petron Ragunidad. Na mamakalaot to na di ako pansigurado. O bagyuti original ang maranaw. Kaya mabati ako to na paganay na gini-gini ako ron. Nagwa kan di ipanginikirana na dataraki o Mrs. Sarakata ulapal sumaana niyan. Uway, Mrs. Sarakata ulapal sumaana. Ngayon no, naiman to na mawatan na tantua kay alin ang kubutad. Uway, na bawa na alin tanong pa, silim butad tanong. Saan na, so kaya gadaw mako saan na nakanggiginaway. Miya nag-iuwa, pag-organize na nga mga nguda gumangaraga na betuwag ngira na dayo. Pawana, kan dayo-dayo. Dawa Alliance on Youth Organization. Dayo. Uway. Na para mainang ka, nakireksyon na nang unta inom mga day. So di ito taror ka no sa mic. Na koreksyon no inom mga day. Ayat ito pa kaasalangan na inom mga day na inom mga dayo. Sabab saya para tiyago ron na ayatinggi iyan na inom mga layok. Ikadua kang basaon na inom mga ki. Ayatimbang na mga layok, mga aki, agu mga dayo. Kano ba mga day? Kaday na binisaya. Na day pa na mga bubay. Inom mga bubay. Day. Na usikap mang kwaya mga na English yan na day na miyatay. Nati inom mga day na inom miya matay. Na nga di, inom mga dayo. Ha? Nandi dayo-dayo tanong sa dayon sa dayon. Ha? Ito, inorganize ang nanansara now. That is one of my resolution or my solve in our problem. Ito parati ako isa. Ang makang giginawa itano si Roman na si Islam. Why? Na mabibilin tayo nga anak ng politika na da ako ng pangataki. Na pamumuluan sa eleksyon na ipagar ka akan sudatarak na sopa ka akan. Mapasad sa eleksyon na ipagar ka akan. Dari dua yan. Sa sa maton ka, romiri dura kan, naya parati ako ron, nas kanin isala. Yuti parati ako ron. Agi ayatin diga kan na, palandung ko surinaw na manobas silig na pupri na rinawang ko. Na may kabapagtuman na da aprinawan nun na malanon ta surinaw. Tubo diwan surinaw na sarap imbitakan. Na, ya pasad miya kasi sinabutat ano siyang kaya babay ako na etiyan tamano. Babay akaro mga politician. Miya kalalay kaya. Di mag-entertain sa bisita. Ay po na babakatero ako kalilimod. Okay, na ikinadami pamasay karoman yan sa sati man nasisinga si True na pwede niya nakarsada na niya di na di man si karoman yan. Po nang buko babay ako na etiyan taman. Madidip na tiyanin sa ako na ako madakiyama. Asad sa pagungaya na kam nagkakwa ko. Bakod na iminisa po isang kaya kalak-lak ka bubupya ka kapita lapya nga sa tima nasising na diyang kagugah.
Ha? O na. Kalami-lami ron na may buka miya kang ginawa. Sila na may mga gagawin. Nararabon niya na barukan. Na pagkinawa man, I love you. Awi na lang nakalo. Ginan. Ulang pusang ko tabubaya sa daayatian taman. Na. Ikadua ridu ay. Kaya ko tatiyak na pamaka api dia kang tero ni baka dilapta. Uwi na tamo na ka na madaklama tero akan. Ikadua ridu ay nang kaya kawaraw sa kandusa. Kawaraw sa kandusa. Pagaluin ak na yaka, aniup ka suspek ka ginawa ni, aniup ka leo, masosuspek ka, ginawang kawan tao ka di. Uway. Kawaraw sa kandusa. Iyop man ang kaya kawaraw sa kandusa. Na api miyan nulusulod na haram. Na mbubunugo din siya ito sa alima, mapakaiftayanon sa kakapakay niya. Siya rin pinalim ko patamadhub. Did nagkapakayanan. Siya rin ko baguwatin. Did na may katiman na did na kisi niya na ba di haram. Na mbubunugo sa mata usurba na po sa pamanaw kapakay worker. Tabi ako. Na tiyan sa kiki muna na kapakait na isi no di na nagdatan ang mga pagalitan no di dero masih sa tablig we na kaya tablig na balasan sila ng wallah kay sa pa sa usuliran ang tadi silang pangifta basta may lengga tablig di mangifta na may kalisusul na agir di ni ke paro tigi mambu ang ay ke wano ba maka ito ke paro kan may mitiro na sa di ke paro na may aparo so tendigiyagi ito na niya ipangisiyo manarakap kabinasa tanong na yun na mala di surang-surang na mga ulama. Ngayon ito ari, at ilaman na mini-idididang na din kaparo, na dumuwa kayo siya, guru na kaparo. Andare kayo siya na kaon, di kang tanong na nantay ngaran niya ito. Kaya ba maturo na dagradong yan? Hama, dapat yun. Pananggilaing kao baka makaisya sa sakit taulo, bulong sa sakit taulo, si iko konduktor, na ba si iko doktor? Kawaya nga kay si iso konduktor na yung magtirir ka na place. Asiti. Ay, cutie, linya niyan. Si kay si iko doktor, na ba si iko konduktor? Dapat yun. Na. Uy, pag-isya ka na, para sa pisa atrak na isya ka konduktor, o baka isya ko doktor? Kaya mamawagtiro ko, doktor na distros. Kana ba brake fluid? Dapat yun. Na, ikaduha ka waraw sa kandusa. So mga bayan, mga waraw sa darudupa. Karoma. So babay na hapi ay kiyaro propata benengian ko simba ko Allah na udiburila ikaroma na yan na di pa surga. Asuka surga ano babay na si matatagu si iko karumanian na mama. Allahu Akbar, masakit ito na iko mga bay. Limada ya hada? Ibetati ko Rasulullah kawadumbu amia parwa sududan na salakaw ko Allah. Naisugu akong kubabay sududan niyan si karumanian. Pendapatin niya mananan. Ay ako na maya bilang tao na swigira atin tangan ni karomanian na mapakapian niya na ginawa. O karomanian na mama. Now taluin niyan na din yan na sumbagno din yan daan masarampang. Arak siya alaga na kala. Masumbagin na inuka. Allahu Akbar. Ira ko na marani sa masjid suwalairan na ay mapian ay ira apul sa lakawan sumama. Na sumalam magdam ubabay amya kataling uma. Na orean yan na isapa yan sa kinansad suawidian na sumung sa masjid na sumpayang sa dura ka atas sunnah. Kaya mambu ipneo sa kalakay tetanusan ng kutwa darudupa yan nagwawan malakay mananagsin. Away. Makaw masawalay nakasusunor. Kapipiya ginawa. So tanong na di makaw masawalay na piyaw may masad sa ridu na tinandakap man na sumyong may laklaka siya gapaka gipi ay pagpaka din na
Patay miya po da gawin na dia kadang gitu na miya masad sa ridu uno tanian si mayor uno tanian si barang-barang sa ataw miya masad sa ridu din ang mga kamapiano kapagingod na maumapan sa walay mapapano ako takaya na awila akal sa para ko kamapiano kapagingod na ekuman yan sa walay na pakang ulo pa'y pas Allahu Akbar katata natigyan so ulo na nambabanukasan sa kabutran ka sa kwan. Likod ka sa sala. O mga pamukawa, mga watak na yan, mapatayan sa kakamera sa resya ko kiran tumayo. Ano mo ni? Nagyoto Naayatin di ko mga awaraw sa dusa mga bay. So mga awaraw sa dusa, Kanabay na kanapitero ka bagi mga bay Kaya mga bay na tiruan niyo ko mga awaraw sa dusa mga bay. Ay tindigiran natin na gudno kararangiti. Mamang niya korong sarila na prelabu. Yuti mga awaraw sa dusa. Ang tanay no ka prelabu. Ay dapat yun. Na, ikadua. Mga taliantaan. Sego kaya subra kaya kawaraw sa dusa o mga taliantaan. Nakatawa nila na miya kalala dusa. Na biluiram bedin swalla saksi kopi ang magantairan. Ikito no, may kanikino siya. Sa nga biluiran swalla saksi. Tigyan. Ya Allah, ya Rabbi, tuwang ko, diun-diwang ko. Dia kena ikadusa ka, kena uba ka pamaganta ka, sekali lebih na saksi ka benar. Na lebih na saksi sa kabunarian na swallahu ta'ala. Na mo na ka pamaganta na sukalo yang kakupawing upad ka, benar. Yuti ka pamaganta, kau di benar na kanaba ka pamaganta ka, katukas. Isa ka ba kambasaon na katungkas, uwi na iya kakalidid na katukas. Pama. Ini di ilka ko upad ka, sudi benar. Na isap man o tuwa ka narakan. Allahu Akbar. O pama na tekaw so tao, na kay mada ka pa pulis, na tiyan na benar na rin tekaw ka. Tiyan na sir. Sa kanil biro na saksi ka, benar tekaw ako. Sa kanil yaman ko. Pikum pabelian niya na tekaw. Datar mabuong tatalian taan na. Na bilu niya na saksi na swalla sa katatalian taan niyan. Ay dapat yun. Nakatawa niyo ibalas o ka pamaganda. Ibarat yan na pamagantaan na kung ka. Kaya maganta ka si Mansyawin Balawag. So kaya pamaganta ang karakam na mapumbalay swalay kang kusurga asatiman. Si kusurga. Saan na kaya maganta ka? Kaya ko ta satiman na walay kang kusurga na 70 ka kwarto. Na umani satiman na kwarto ron na 7 kantiron. Na umani satiman na kantiron na 7 mididari ron. Palay akno turok. Api ang maganta ka. Mana, yuti sekreto sumyaw na mga ulama na ira api ang maganta siran na dilan di pakakakanduriin sumyaw maganta kiran. Table mo na rin mo, ibigang nga sa tema na turugan na kumplito. Pagitungan naman, sa tema na turugan, 70 akantero, 70 akwartero, numanis sa tema na kwartero na 7 kanter. Umanis sa tema na katriron na 7 katawa, mididariron. Allah, napalayak no turo kapya maganta ka. Ha? Basta pumaganta, ano na, malumadaklir ka. Kasak na piyagi ng buong di kalim na kansa lang na mori na malumatud-tud. Na, sa kami ang maganda, ito na ikaswa. Kakalutalan din ka kunara ka. Na subo so panggakaian, na so paglatan o duwa pangbanian, na piliin so papano ka mapasangi kalantap na makapito ka sambi isa tumapas na di pun makaw sa balayan. Na aya kadalmian na hulugan sumalalakwan sangkot agi mo ay niyan. Masira tami at sana na makamagatos ragun na gubumakatan ako di dalmian. Na isaw to kay pamamaganta. Ha? Umatunata, nagungarakang pa ni Arila. Diri suwa, pero ano karakan? Rila ang karanga, may pamaganta kang ska. Kanabagi mo ka pingilaw ka na alim, na maririla itanoo. Kakanaboto ke paro, ada taroto.
Kau ke paraw nati pamankun ka so karabuakan na mga tunata na prila itake, gumira ko mabuaway. Kabang katayo bas kami man ko karabuakan. Dataro to. Na mga tunata karilaan na ka. Na miyadimulis so kasurka narakaan ka na mitataros so kasurga na ka. Na panambagakos ka na miyada so kasurga na ka na mitataros so kanarakaan ka. Montol so Allah Ta'ala. Dapat yun. Nahay tawa taliantaan. Kala ka nakaswallahu ta'ala sang ka na nakapakataling umangkasang ka na nayamayan na mga talbu. Ay sakay pamamaganta na sa timan na talbu. Sudinggal magsama piyala din ka di susuman-sumana. Uba ka di pakapura. Naguba ka di pakalimas kung isa ka ipag-uda sa awang na di ka di ikiling-kiling. Di ka sisipur na di ka di ipamulias. Di nga kukuha di man sa mga tawa di lang di pakatutupasaan sa mga masjid. Sa ayat tindigiran na sarbu mo yung susunod Rasulullah. Nahayap na rin ba ang gawid na kalang kaya mga tawa kumakansang kaya lambo na panakapatay sa kayo. Sa sacrifice nila ng kutwa kawayagwigiran sa pantagbusang kutwa kipagapat nila ang kukab na ro pagtao. Na di ka pa na mapaparo, kakagiya mga tawada ang mga utakyan. Allahu Akbar. Bahkan kaya tadmi ko ragu na 1987, akin mo naranaw. Kakagiya ko ay manan yan, alang ko na sinta, na isinta sa mga pagaritan ng mga mujahidin, kaya ko na miyaka mikin mo ranaw na sumining ako. Tinangaya mga mujahidin na dataro mala apato wa purapas. Okay, nasa katano amadaklataw, nasa katano na datartano mala alumsid, amya kataitaid. Nasita no kulikod yan. Kaya mga pirad masilak na, din nalabot tanurun, kay panganian na suminub ka ang tanong masilak sa makaisa ka ang tanong magdam. Ang kayaw manuman din na pagkagdamian si isang kaya laut landa pa kaludan. Na miya silak ka sa miya kaisa na dir kay turug na siran na kana uba miya kaysa isa katendid no kaya pangaplirano na dayon ni man to na pagkagdam tanwad na pumatero ni pangubur barang sadit na labutirang ko kawayag-wiga mapya. Kaya raktanaron na yung duwa tanong silang budin sa pakapas na sila na wala ko galabukiran. Di manong sabo na nga man na giya. Waki uminibulog kami ang kaposad ka sa madang abiyon sa loo na. Di nga di baka palagi-lagi na sa mga badang iba pala abiyon sa loo. Kaya abiyon sa loon na so kaya pusad na nakaon na kanabalangon. Dapat yun. Na. Basta din galibog sa mapya. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Pangapad na kaya ginawa nga ko tawan din na rumasay si ko kapita-pita ko kagabi-gabi para ko Allah ta'ala sa kapkasuatan nila. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. O bang kakiran lipay na matang ka sa kagulkiran nagubabaya ka ko para hiyasang ko dunia. Kasab na rami adusa ka. Nakinanglan na o pa man nakabubayaan ka. Ay dapat yun. Sama na na ikatalo to ay barat. Ay kapatay barat nagyang kaya mga tawa pangingiligan. Nagupangagayan na daalabutirang kuluhuri na naguswa sariran. Gipsa sambayang sa luhur agwasar. Ngay no? Nay no kakabu-abu. Ikadua tindigin na babu rip kilay ma'am. Babu kilay mga pagari ko. So 5 awakto na umanisati manon na pantaga 10 awakto. Naway tindig ka so sati man na subo na 10 asubo kay sumbayangan ka. Naway baga ka so sati man na subo na 10 asubo miniginak ka. Mini laboro na asaranan. Agi ang na asar na ibubigay ron Allah Ta'ala ako na ginanay pambetuan sa salatil usta. Na pitero o nabiya wa man taraka salatal asri faqad habita amalu. Sadin sa tawang bubaan yan. Akibagak niyan. Si kuwakto asar na may lang yan dun sulangon na amalian. Allahu Akbar. Mawaraw sa kandusa pantag ko sambayan. Ida Ramadan ada punang ka tarawih. Abanian dikitindig. Allahu Akbar, sami Allahu liman.
Ugid na mapasangi ka tuday, akana uba simba na may kasubo na di simbahin sa subo. Apiaki isa ka milyon rakaat at tarawi. Na daabalas yan, amay ka ayay bagak na susubo paliwat. Bunang ano si makaparati na ayay kalima ay ibarat yan akawaraw amra na waya sa kandusa. Mga ibarat buaya. Nagyang ko to atawa po sa maskita pagkabit niyan sa pasbinian. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. May abalagyan sa isa mama natin na subhanallah, subhanallah. Gari, ano na may kataban? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na matero no may kataban natin na subhanallah, waki umiarang bulak no. Subhanallah, subhanallah. Biyal rin yan ay punasbihan na ay alay. Akatawan yan na haram. Nayap natin digyan na ino makanto ako rumbara kang buganialim. O to. Kawaraod no to sa kandusa. Bile ako niyo ba na may asugat siya. Waraan na ngaya mertay ulit. Ay gira ako na marang ka. Ida ka papalian sa tao. Ida manada palian na da karangkan yan. Na. Kaya lipatan ni Ran. Ay kaya pa sa dasan mga pagarian na si Eko 1906 International Conference of Christians and Jews siya sa Jerusalem. Piminting ang iran roon dumanay kabina sa irang ko Islam na isa may pa sa mga Kristiyan na gusto mga Yahudi kaya pakatanggiran ng utakatiro sa Arab idfa dolaran taktulo musliman. Bagay ka sa salada dalar ka pakabuno ka sa sakataw muslim. Na pera para ura-ura nang bagay ka sa salada dalar ka pakabuno ka sa sakataw muslim na mimbuat na ngaya sweepstake aguyang ngaya hay alay last 2 last 3 na miyangan tokon na maranaw kaya ini ito ka na swagay mga pagarya sudingong kiento na may pumasa sa panglo na ibunur ka ayuti pakaasala-salangan na project palataya ko niyo ka nakita ba kanon sa walay asa kaya pa kaya awidiya kanon na ayam matatagun na umada ka perka sa airport lagi mga pagarya ang utaka pipikirera nun sa Oriano kaya pasadairan sa Palestine na yung mga tutundugon na Mindanao. Saan di mo na ikakuha iran nun? Na taman sa kaya kakuha iran sa ngayaw pa man nadarpatan nun. Nandudun. Allahu Akbar. Na hindi mapatero. Kaya tira na mito tagin na pasiyagi ni. Nagiyanan. Ika nasa tanong na inisya na langgap na aya ko napkientok sa hay alay ko soldo sa lungan. Agus sagawi isa Lanao del Sur agu Lanao del Norte Lanao del Sur agu Marawi City na more or less na 800,000 sobra sa 800 ngibu umandun sa lungan kaya mana niyan na umimbalayo to sa masjid na matalang da masjid dami pusad bibya pama matalang dami pusad nagyote mo ulaula tiyak na sir na piray pakakuan ni Ranon. Pawa na pakataban ni Ranon. Na tiye na mapiad no pukalawan so 50%. Kaya mana na yan na mapiad no waluga patgatos ngibu kita ba nun nagyang utakwa nun na berumpuka sa lakang utak mga jackpot kay para pa di kasupatan. Ilan yung mana na? Ngayon mo ranaw na ginan. Kawaraw no to sa kandusa. Kawaraw sa kandusa. Samanan na kawanan na buboy ako da iyatian taman. May suspect ka na ginawang auda. Diwang kawaraw sa kandusa. May suspect ka. Mga pakaisinan. Si isang kaya hadapan. Umano siya na buboy ako dunia. Kagwad ko kapatay. Nagiyo ba akong ipaganaw sa pagariyak na kagiya. Ino to ay gira aya kalilimod na Islam. Na tabi ako kanon na may ito upama ka sa salamataon. Na igilaya kalilimod na rinarinaw, dandauras sa iranunon. Na magambit-bitin na tao. Kado mo nagkato na di umakadadar pa kasi nembub ko nag sa frequency na di manimbok. Sa po nang bupa masang ito labo gira may apo di ron. Nagira mambu adon mga apo di na mga ikamatad no to dunia. Na mga akuan no to dunia. Nilani man. Kaya kaya dunia,
na di tanaron makiakal. Kaya dunia na magawa tanaron. Sa ataw mama, may tripping at igo pa didrag. Na ayam ya tripping yan, na uba ako bupakatamok sa saguguna. Yung titindig yan. May udas kay karuman yan. Tingi karuman yan na magudas sagur ka penginak wala makatamok ako sa saguguna. O nada ako ron marasay. Na talo gawi iya kaplalakawa ka ng buling ako wan miya sukatakan wan tawa kada. Kaya na ako na pulalakaw dun ko pakatalo gawi na miya langkaw niya na balintada miya kauladulada magumbitum-bita kambing. Na miya bayron din na taman sa miya kaumasang ko to alawig na miya uman yan na lok sa maputi sumpa. Si alam yan, di na, Assalamualaikum, bapo. Rakakain ni. Ati alaikum, Assalamualaikum no ka, di, tarus ka. Tomiarus, di ako nakuan. Mbaling ako kay ati yung bapa na marag na tanto kapipikir ako ron sa kambaling ka na da pangangalawan rak no karumako. Di ako ta, mamano na ikabayak. Di na ba di maparwarya, mapakatid mo na kung asang kambing ka. At yung way. Pamamili kaon. Miya mamiliun sa satiman na miya kalala kambing abubay. Kaya ako na pigikta niyan na guminak tamatantang natig ko nang unta mamalok sa naino ka pang tatantang. Di na marg na tanto amay ka miyo makuron ang nga kambingar kaya nadar ka kanon. Na masakit tigira pamagunungan niya na sa kaniyang buian na kenon nadar ka kanon budi maparwa bugan akong kaon mam. At yan na uwe. Pamamili ka umpon. Na may mamili umpan sa mama kambing. Ngayon mabasad. Nakaigop-kipos na pendingilip man. Tinino nga pendingilip. Tiyan na ayawata ka na pito. Na may pigira ka na may gas kami buwidi mamagunong sa kambing nga inaira na gura maira na darakira nun na mararata kaya ginawa di maparwari bugang kami nga sa tukida kami nga lagi di mo. Na tiyan na kipamili ka sa dyan kaboy akon. Pito, walo siyaw, may siyaw timan. Kagiyap man na pumbuling na duminingil, tigip man na nga mamagari, ino kayo nididingil. Tiyan na may pigira ka na may kamakaw-mako. Na may pagkakantawa isa dalmay nga da kaya pakakambingan kan. Bago rambun te po amay kas kami po yan nakambingan. Budi maparwa yang kan pakakambingan as kami ang maging ito. Lagi ito na plano na ino to umamante karkeno to langon. Pamana prelis yan to so sa lakaw nakuha niya to langon. Tiyan na piray kadakliw. Tiyan na kami sa kabariw na 500. Kataw. Ano? Tiyang mga ngunguda din ang mga ngunguda pamamili ni ron na sudun sa mga pipiyaw. 500 timan. Na ini pamamili. Ngagip pa na buli. Pupangikatan na niyakataga na alo yan. Ayaw taga pakasgudin na tiyan na gi nga pamena lamat gi nga makwaso ka pakatamok sa saguguna. Kaya misi ba iso 500 na dataruda kalabati so kambing yagi ito. Tiyan na lagi di muka malbuda kalan na pakaakalan ko dyan mala. Tiyan gare. Bapa, 5 gato. Sebuwa may kakampingis kami ang magigod. Opo nga may tulisangan ng bala-bala kami. Kaya may kakamping kami tinan na rin ba? Ari, mapipigir ka. Tiyan na lagi di muka kakamping kami ka. Nagyud na kaya anay sa kamunisipyo mabolera waka. Na tinay kadakliw, tinlima ka bariyo, na manis sa kabariyo na 500 sitaw. Tiyang pamamili kaon, pangikatan niro na mga nguda. Sama no to na 2,000 lima. 2,000 500. Pangikatan niro, ini pangikatiran. Kaya mabasad na itong matuntang. Tiyan na itatantang ka. Tiyan na sukimbaling nun. Tiyan na gusto na may pasad susang anak ka. Di pala karkad na nibugay lang ko nakaboy ka na imbuling upon. Natiyan na kay Margo na kimbuling no. Natiyan na mo sawiran ko ka. Yan ano mo na yan. Tiyan na sulimaw na gatos na ikat na kasakaw na naaing ka. Sulimaw na gatos na ikat na
So, Sulimon gatos na sa diwa nga aing ka. Sulimon gatos na si isa kawan na limang ka. Sulimon gatos na si isa diwa nga limang ka. Sulimon gatos na sa kalaan sa lawas ka. 2,000 gulima gatos. Mapiana na mo sawer. Tinipangi ka ng mga nguda niyan. Kaya pulila ka sila na pagani na mapiad na ka pulila ka. Ano rin akambing niya, may akalabulok, may akaragrigunoritan. Isabu ikatakawan. Ano na? Gukatakaw yang kaya isa na gusirang pelulunduta na gusira na kwata. Pelulunduta na taman sa miyang abubakang alawas siya gitu. Na inin ninipatay. Sumiyong unang utama Iteroy ana dhaka dunia, dhaka hubbu dunia. Ginan sububay ako dunia. Agin ibu agi itu sudia barail. Agi ang kutuwa ya malaikat to apa kasi salin wallahu ta'ala. Saya mana yan na manusia. Biyali wallahu ta'ala tanda kumasaw mga nabi ka. An mabulo ya iringa. Naguan mabulo ya mana naladiwang ko sa katano. Kanta na mida mapikir aus tobis mambuagi ang kaya dunia na da kuwa nun. Da pagunutan nun.